Di sa nanay mo sugot, tugang may ako lang sa mo biyahe. Mahadlok din sila. Sila dari, mahadlok ako, di mo ko mahadlok. Kung siya may tabura sa karsada. Kay, ay ba ko, madili ko masagdas ginoo, marang di ko mahadlok. Hi guys! Matang adlaw yung tanan. Hi! Sa pabuhat ng hatang! Bukatan ta! Ako nagbantay lagi si Anron. Kasi Aisa, trabaho naman siya. Tuwa naman sa Gindulman. Kasi sila Ate M. Eskwela na po si Lexi. Inig ka Merkulis. Gikapoy ko. Karap ako ng mata. Nakatuhog ko. Kay, garabon tag-arang pangalaban ang mga sapatos kay nagkabulingit na. Mansa? Kaikhan. Mansa? Kaikhan. Salanggam. Sa. Ikaithan sa langgam. Kahalakan ko hapit. Ang sapatos ang gibawad. Katong gergalo nilimwil na ho. Manggi. Butang daris langgam dapit. Kaya di mo mainit. Madyo gali kay wara maka hugaw-hugaw. Para makaithan tanan. Kaya manggipot to sa kuan. Tissue. Kaya ka nalaging putiun nga sapatos. Ugahan ng alaban. Ang manang postog tissue una kay putiun lagi. Ini kamara mag-yilo-yilo jud. Mga nakahanggi po sa tissue kay arong ini kama ag katong isang yilo-yilo at tissue mo. Kuan. Mubalhin. Mo na be. Sabot ka. Okay, ingat ako kung mamarubi akong sapato. Inga mas liksi nga. Aga ko ng sapatos. Ara ko nung kapilangga na. Kaya hapad ko nung kuag tissue. Gipot sa putos. Kaya ko nung liksi kay mauna ng hinog ginasaog. Nakupot kay nung Nandiya, namunas. Pag humunod pamunas, ingan siya nga. Mamay, kaya kong luto bigay katasan ko. Dak, katasan lagi. Kaan lagi siya. Kaya kita nga kaya pamaho, kaya gamay raman, mura mag-Amerikana. Nagkaan na karang naay, slice bread o karang naay gatas, maura man. Hoy! At ano kan? Luto! Ang kaan siya sa gluto, pero gamay ra. Gamay ra. Isda ang CR. Gamay ra man kaan mong luto. Mautong pag humanap sa pagkahinlo, katasan siya. Madyo na po. Magkakatas man pa na manghinlo lagi. Dada ko sa likod guys. Bintahan na kamang likod dari kay kanang naay. Hinlo-hinlo na. Kay gihinlo man ng undoy des. Naging si Mana. Katong wapay Pasko. Papa ko? Dito pa kas maribuhok. Kaning ad. Kayo naman nagpusod na ng baboy. Dahil Lexi ipapuzo. Abala ka! Kanding na ay! Dagang sagot anay, kanding. Kani, kapuyan. Ano mabong ang kanding? Kani kapuyan pamatulig bata. Umadik ka. Kanding. Hiwaan ni kwarto parang Lexi. Mamo! Why siyan? Huwag ko kag-atop. Ari ka ilain. Kay luhagan man ka. Di ko bako. Mitiri! Mitiri sa ko. Dapat kira, ibabaw tukad. Waka ka kita na nag-awang nay. Awang! Muraman dari yung agi og nangawang. Ano? Tawid. Very good. Kaya da juga nakuha nga mako. Bebe. Kami ni sapsupan ang ganang layso kay tamis marag rambutan. Ako Ang kapte. Ukaan ko na. No, ingon nila ko majuli. Ha. Nagkakaon ko nga ni. Wala pa. Dapat kasod. Dapat kasod. Pintaha kasi na magluli ta. Kaya naman kita ng mga duhon. Ingon ka buta. Kita malagi ka be. Hay buta. Ingon ka nga di ka kita. Ako? Kita malagi ka. Ako buta. Kita malagi ka. Dahil ingon ka nga di ka kita. Kingutan ko ni mo. Hihuway ka ay. Aw! Aw! Agay! Tama ako! Ano na nagsum? Nagsum, be. Ngayon ka na po na magkikuha. Wala may lain. Ang gamay dahil ka to ka. Ang gamay. Hilaw to. Parang ka mamaali sa una katong na yung gilok ko sa si Elja. Kuan. Halak. Mali o, ninggila ko nung imong tok.
Hindi lagi dyan. TL. TL, dari ba? Aw, lagi-lagi. Dara guys, kuha namin duha ka buok. Dara na. Da. Kinihinay hayos wag na imong patama. Kay wala ba kay inahan nga manglaba. Ajo atong binang imong kuan tikod. Alexi. Mato na pa na si Sagkuan ugma. Maribuho kay may eskwela pud sa ni Merkules. Inay kung nanay nga kamera lamang duha mo biyahe. Kay musuhay ko ako ragod pud mo to ospital kanang ako rang sa. Pero ako rang sanay nga di pa mo ko ingog. Kalujahon. Di, kalau jangan lagi. Kan akan mesra aku mak. Namas Lexi. Namas Lexi. Ay, kali putang leci. Yang kerja. Nasamang ko ni mo be og garang ato karang kumun sa man ka. Tabang. Tabang mga langit. Mga tao ko ro isang sabot na ho. Nanda magmarites sa tabi. Patis imong ama og ina. Huy. Kumira sa. Nag-uli na ba sila be? Nag-uli na ba? Nanda agi mong mama, giingnan I love you. Nanda. Di nga no. Kasi itag wala ka diha gimong amahan. Di na sila magbaliktud. Nanda okay na rin nimo. Eh, iya, yung mama galing na yun. Galing iblain. Galing na yun. Halas ka. Galing iblain na ako. Kada mo ba sa kay bawo? Eh taas din na kau. May iblain wa. Tugan ko bi. Galing na ako. Kita na sa kamera ini. Ha? Ha? Nana? Wah! May kano lagi. Alam kan uyab lain bi. Kasi gira bagso to crop top. Pwede ko diya. Mamutira. Pwede. Hindi ka das ka di roli. Nah, hindi ka tadi. Ay dekat. Kaya bari sa kape ko nung, ano kape mo ko. Di, nga na uloy. Tama dai. Mapakupakuanin. Kaya ko na, mapakupaluto. Wala na. Ay nakaanya og ganis maribuhok. Nakabuhok. Ah. Kaya ba ko yun? Lumi uy. Isa ko gabuko. Pero ako bandod katong na yung mga dato, katong mga kakawan nasa lay pabrika. Di din na sapsupan. Ila ra din nga hugasan dito. Ang mga pobre naman dyan yung masapsap og kakao. Labi ketasan po lagi. Sian. Tukan ba kay wala imong mama? Na ba nag-uyab? Ha? Buka panukit. Na? Na? Naari ko na uyab sa isa. Dugay pa rin eh. Teka asa man? Teka asa? Langita ko, mandi ay kuno. Ha? Manira kuno? Na? Kisingan? Ciao. Nasa man ko tiyon. Hala. May. Ano kayo papagutos Maya? Di sa aman yung magibasa. Nasa cellphone. Hindi nga I love you. Sakpa. Pag-practice nagbasa kay huli nga agsilipos imong mo na ba dito I love you han. Ha? Ano ko na? Kung makabasa na ka, ug isa gitay pero ay sa I love you very much. Nga na I love you tudo-tudo. Nda. May break kami yun na. Yung mato makita no kasi isang I love you kasi nga si Purano ba si Juan. Nda. Dako na ho. Bisan ko karon na hindi ka man mo eskwela hindi kana makabasa na kasi karon nga magdesisyon. Kabasa na mo sa karana, imo mili og cellphone. Ug na ba dito isa I love you han kasi nga. Magkabasa na ko. Sir, kag yung papawan ingon og I love you. Ma. Di sa mga kanato na kay bawo katon ingon nga. Bahala ka diha. Ning imong mama di sa mga kanak kay bawo. Tawag man. Yung tawag si Si Asima man ni tawag una. ni Mariano. Hala, sige mingaw pa. Yung man unang tawag. Hanay mo ko na ng istoryahan. Ako rin yung istorya. Ah! Juan di ay. Ang pagtawag ni Aisa, di na ingog aginang todo si Mariano. Para di makaistorya sa Lixi. Hindi sabi
Masa ba dyan sa mga papali mo? Nandiyo mama, niyuhong nga. Tuan ka lang. Wala mapada ako ng supli. Ah, sobre. Kaya para sa isang mismis. Nansa, pada ako no? Papa man kami ikaw. Tire! Oh! Mas advert ng Kweli Muil sa Tire. Hindi pa ka February 29. Sa Tire, nag-away mas Kweli Muil sa Tire. Wa man. February 29 mag-birthday ni Limon Lai. Nansa, ari ko rin siya mag-birthday. Ang sayandas ng ang sayandas ng birthday ta Tire. Wa pa ko kasayo dahil. Si Lexie, mo ito na rin sa Maribuhok, ugma. Balik na ba sa dito? Mura na kag bakasyonista, be. Asa man ka maggraduan? Dahil na ka maggraduan. Nandun na sige biyahe-biyahe. Kapon na sige biyahe-biyahe. Hatid ha, kuha, hatid kuha. Mga taong vlogger ang lawa, guys. Dito na rin mo sugot. Kaya may ako lang sa mo biyahe. Mahalik dito siya. Sila na rin, mahalik ako. Di mo ko mahalik. Kung siya may tabura sa karsada. Kay... Ay ba ko, madili ko masagdas Ginoo, marang di ko mahadlak ug bisag ako nga sa Banto ospital. Ay check up lang po na ini ka January 5. Kuan laboratory, kuan na pagdugo za. Magkita na po mi sa doktor. Aris ba di sila mosugot og ganang ako rang sa Banto. Mahadlak sila. Pero ako di gadyo ko mahadlak. O kara gadyo na. Karang may ugod sa may tabos kasada. O kara. Ginoo na balat sa tanan di ko mahadlak lagi. So ako sa orang ako lang sa nagpa-check up minsan katong lagi tukaran ko ban. Ako pangitugan, ang gitukaran ko ban, ma sayo ako dito masaba para tugtan ako lang sa. Hadlag sila. Delikado og ako lang sa kay karang ug tumba ko nga na mabagok ang hango. Dali ako mag blood clot kay nagwarpere naman ko. Diha galis kuan Pasko nga ay gura ko gi hangkab sa ero ag simod sa ero may nindot sa ang danas paa napajak man ditso. Ang panglabhan guys ang gibutang og tissue dari kay kaning isang color dari nga orange say kay mapajak man. Pero dari wala na butangi kay di man yung pajak. Ag karing sa azar ang giputos og maadyo kay mahablad ko dani basta mamana kay ug di poston ma yilo man. Mao ni gipalit tilim mo lahat po nang giputos kay arong puti dito sa kaadyo inig mamana. Pero basa-basa pa naman siya.